Ikatulong ako nga komposisyon para ni atong mga sa tanan parehan ako labi na natong tanan nga bisag asa na gitay mga problema ako kining gitay tulan og problema sa kwarta. Paagi lang og kanta sugad pa sa una bisan og asa kitang tanan dunay problema may na problema sa gugma problema sa pag-eskwela apan usaray ang problema sa kwarta. Kauban mo karon ako pagsulbat sa mga problema mo higala ko paminawa tambag ko pamatian problema mo may kasulbaran na di magamit sa dinautan usa higala ayaw ninyong sundan ang sulsul sa inyong mga barkada pabiling malikot aron mo maangkon ang ipangandoy mo paglaon dunay problema sa gugma problema sa pag-eskwela aban usaray hinungdan ang pagsulbat sa mga problema mo higala ko paminawa ang tambag ko pamatian problema mo may kasulbaran nga di magamit sa dinautan gayong sundan ang kabuang sa imong mga barkada kita maning gamon magpakipiso pagbugno ning mga kaliso dunay problema sa gugma problema sa pag-eskwela apan usaray hinungdan ang problema sa kwarta may na problema sa gugma una problema sa utang apan ang labing pain ang problema sa kwarta